A few moments later. Karon bato ta manuntas bukid kay kanang suroy daw lagi. Hi guys. Dito po kami sa masuntong lugar na to pero ang dami po. Mga klaro. Mga dahon dito. Japanese. Ewan ko saan yung lugar to. Gubat to, gubat. Pero parang forest. Guys, alam niyo ba guys? Alam ko rin. Abangan sa suko. Ay, di Brad, dibat ka na to. Brad! Ay, okay! Pagpagpagong Brad. Ayan guys. Ayan guys. Yung dami guys. Wala pang ganda. Yes. Medyo gapin natin yung slide. Nakikita nyo. Medyo pinapawisan tayo dahil yung temperatura natin napakalayaw. Para na sa 42. No, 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 no. Ang pag-abli og lubi. Kung wala kay gamit nga sundang or sundang. Kung manuri mo bukid. Una kay Bisaya man ta. Bisaya man ato channel. So magbinisaya lang ta. Una, inyong pangitaw ng kaninga side. Mo ni ato idukdok kay mao ni siya pinakahumok kay dili di na tumabli di na tumpuan sa bow. I-focus din. Kani siya, manam ni siya, humok naman eh, pwede na ni siya ni Maidton. Dahil. So, ibo ni siya tuslokon og tukog. Nawa. Ha? So, muna ni nanay bangag siya. Murag-rekam si sa niyo. One eternity later. Di ka madog abat din. Ikaw na din na to, sir. Yes, okay. Masunog na na. Masunog na. Ano kayo? Bili ni Jim. Yun, motor. Babalik pa. Ano.